Human sa usa ka semana nga pagbaha sa pipila ka area sa BARM, nagpahigayon og aerial assessment ang Office of Civil Defense BARM kauban ng mga sundalo sa 6th Infantry Division ug Tactical Operations Group 12 kaghapong adlaw Mayo 22, 2025. Nga parte sa nagpadayon nga mga paningkamot aron matubag ug masolusyonan ang pagbaha nga dala sa Intertropical Convergence Zone nga migo sa BARM. Subay sa assessment, 14 ka munisipalidad ug 140 ka barangay ang naapektuhan. Apil niini ang Dato Abdullah Sangki sa Maguindanao del Sur nga nakatala og 4,129 ka apektado nga mga panimalay ug 20,645 ka apektado nga mga individual. Ug sa munisipalidad sa Talayan sa susamang probinsya nga nakatala og 3,748 ka apektado nga mga panimalay ug 18,740 ka apektado nga mga individual. Hinuon walay gitaho nga naguba nga mga panimalay sa naisgutang mga lungsod. Apan sa Dato Abdullah Sangki, nakatala og kinatibuk ang 1,552 hectares sa nadaot nga mga pananom nga kasamtangang gipaubos sa validation. Naobserbahan atol sa assessment nga ang pipila ka mga lugar sa gibahaan mihubas na samtang ang uban nagpabilin ang tubig baha. Hugot na ginamonitor karon sa OCD BARM ang mga updated nga datos ug aktibong nakikoordina sa mga MDRMO sa BARM areas aron mapadali ang gikinahanglan nga tabang alang sa emergency operations. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.